ikaw ang pasultihon, unsa man imo ang pilion, gugma o kwarta nga naman? Pwede both. Hi mga dongs, mga days, ug mayong pagtanaw diri sa BisayaTV Believe ug mga uban-uban na punta karong adlaw sa ato ang episode na Kung Ikaw Ang Pasultihon. Ug kini si Dongs Brian Adams Morastil ug atong sugdan kini. Tara sa tungan. Kat. Okay, si Kat ug si Kim. taga-asa mo? Talisay. Labangon. Wow, Talisay, Labangon. Wow. Actually, dili ta sila. Alright, kung ikaw ang pasultihon, para nimo kinsa imong pilion, gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma nga naman? Siguro ang nag-love na ako. Because I know they are willing to sacrifice everything and we're good say God, they love us first. How about you, Kim? Same answer. Tama na. Gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma? Ako ang higog na. Nga naman. Kay kadang dili nakakinahanglan mag-effort kay love naman kaniya. Ano sa imong ngalan? Hazel. Wow, taga-asa sa Hazel? Consolation. Wow, taga-consolation. Kung ikaw ang pasultihon, para nimo kinsa imong pilion, gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma nga naman? Ako ang gigugma. Wow, nga naman. Lang gusto na ako mapili ang love na. Kung ikaw ang pasultihon, unsa man imo ang pilion, gugma o kwarta nga naman? Pwede both. Pwede ba nga naman? Dahil pa, usa lang, gugma o kwarta? Gugma na lang. Gugma na lang? Oh, sige nga naman. Di kwarta eh. Kay Unsa kwarta? Gugma? buot lang lagi. Gugma na lang ay makita ra bitaw ang kwarta pero madili. Wow! Mutuo ka ba sa panultihon na age doesn't matter? Oo. Oh, nga naman. Nga naman, age doesn't matter. Are you in a relationship right now? Yes. Okay. Inyong age gap, okay? 4 years. 4 years. So age doesn't matter, okay na. Okay ra. So kinsa may maguwang, ikaw or siya? Siya. Kung ikaw ang pasultihon, mutuo ka ba sa panultihon na age doesn't matter? Nga naman. Yes, because love knows no boundaries. Love knows boundaries. Okay, wow, English lagi ito. Ito, Bisaya ka. Okay, so, kani, kung mutuo ka sa panultihon na age doesn't matter, nga naman. Actually, di ko mo to. Age matters kay ang interests ninyo, murag naman sa na makita sa age. So, mas dali mo magka-click if namo sa same age nga level. Yes. Okay. Are you in a relationship right now? Wow. So, ang age gap ninyo is unsa man? Young, 1 year lang. which is ikaw ang Younger. wow. Ikaw Wala. NSBF unsa na? No boyfriend. B. Unsa imong ngalan? Lito, Bacolod, Okay, taga-asa ka. taga Dumanhog. Taga Dumangon, pero ko taga Bacolod. Amo Okay. Okay. Di kay nang inabuhi sa dire sa Iniyawan, ako dire ang trabaho. alright. Okay, Kuya Lito. Kung ikaw ang pasultihon, para nimo kinsa imong pilion, gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma nga naman? Para nako, kanag yung gihigugman ako. Gihigugma nimo kaya wa. Gud masad kayo nga yung siya rin igugma ya kita wala di. What if naay na igugma nimo? Kung na may mabot nga mahigugman ako, simpre ako sang kuanon kung mahigugma basad ko niya kay na may usahay nga ingon nga naigugma siya nimo ya wala di ka kay bawo di nga siya lang ingon naigugma pero ikaw wala masad ka nahigugma. Yung pinagdadaanan. Okay, are you in a relationship or minyo na ka, kuya? Minyo nang ta pero wala na buwag na mismo asawa dugay na kayo. Okay. Mga 11 years na gyud. Mga 11 years na. Unsa man imong pilion, gugma o kwarta? Gugma. Gano man? Bahalag saging basta love. O katong mga nanindag saging, okay na ka. Okay. So, bahalag na igugma ba? Walay kwarta, okay ra. Di daw siya ingon siya di daw. Unsa man imong pilion, gugma o kwarta? Ngano man? Ang love kay ang
money makita raman na. Ako love kay wala pa man ko ana. Okay. Bahalag saging basta labi. Kinsa tong ngalan? Leonie. Hi, from Cebu City. Taga-asa ka ni? Labangon. Taga-Labangan. Kung ikaw ang pasultihon, para nimo, kinsa imong piliyon? Gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma? Ako ang gihigugma. Nga naman. Mas dako og percentage kung siya mo nahigugma na ako kay makasulti jud ko nga love jud ko niya. Kaysa ako mo nahigugma so ako na feelings niya. Kay maguna siya mo na feelings una tapos ma-develop naman ko niya. Wow, gabi kayo ang percentage no? Spell percentage. Muto ka ba sa panultihon na age doesn't matter? Nga naman. Motoo na lang. Nga naman. Pero madali. Time pa, nga naman. Unsa man ang imong age gap nga imo ang ganang, sa imo ang ex sa una, unsa man ang inyo ang gap? Pila man inyo ang gap? Kuan mga kana sa akong wife yun, mga 10 years ang among gap. So maguwang ka. O maguwang ko niya. So matuod jud ka nga age doesn't matter. Motoo na lang yun kay mo man akong nakuan nandiyan sa sukad sa pagkakuan ako pagkamatngon ako buot. Matuod. Oh, sige panawagan ba sinapod di ay mutuo po sa age doesn't matter. Ay, oy, kung kinsa tong mingon mo tuo sa age doesn't matter. Oo na lang mo harang madali. Ay, unsay imong ngalan? Hi, Mandal. Wow, taga-asa si Banda. Taga Cebu City within city lang. Within the city ra. Okay. Say hi sa BisayaTV. Hi! Nakay gusto i-greet? I-greet na ko akong mga kapatid sa Iglesia, Mara. Kung ikaw ang pasultihon, para nimo kinsa imo ang pilion? Gihigugma nimo o ikaw ang gihigugma? Ako ang gihigugma. Wow, ngano man. Kay for me, kanang bisag unsa pa'y mahitabo, dili ako'y mag-apas, siya, dili ako. So ikaw jud ang giapal. Yes, disod kayo ng babae ta mag-apas, di ba? Okay. What if kanang love nimo pero dili wala kanya gilove? Okay ra na, pero mas maayo, dili mo interrelationship, friends na lang. Friends na lang. Unsa man imong pilion, gugma o kwarta? Ngano man? Para na ako gugma kay ang kwarta makita ra man nimo bisag asa ka dapitan na mo trabaho basta maning kamot lang ka makatrabaho man ka. Gugma gyud importante ang love sa tao kay kung wala kay love sa kuan jud nimo murag wala gid kay ay bitaw na importante gini mo ang gugma kay sa kwarta kay kwarta makita ra man nato. Wow, bahalag bahalag pandisal basta love. Bisag unsa bisag saging bisag puyasot ra saging na. Okay, bahala na basta gugma. O basta gugma lang yun. Importante yun ang gugma. Kung ikaw pasultihan, unsa man imong pilion, gugma o kwarta ngano man? Siguro gugma. Ngano man? Ang gugma karong panahon na murag lisod pangitaon. Ang kwarta dali ra magta magkwarta, pwede ra ka makapagtrabaho, pwede ra magnegosyo. Pero ang gugma lisod isalig sa usa ka tawo labi na karong panahon na murag lisod ka makasalig gyud, murag lahi na gyud ron compare before. So karon gugma sa na importante. Wow, gabi no. Ang bahalag ka ng noodles lang. Oo, basta na gugma. Wow. Ever. Basta na ako ni forever. Okay. Unsa man ang mga pamaagi sa pag-move on? Have fun lang good. Take time with yourself. Unsay imong hobbies, maray mo kuanan. Di kalimtan lang nimo siya. Kalimtan. Unsa man imong hobbies nga gikalimtan nimo siya? Nabakay ex na wala. Wala. Wow, first nimo. Naa. Wow. Siya. Yes, hopefully magkanang Hopefully magdugay. Okay, unsa man ang mapamaagi sa pag-moving on or sa pag-move on? Siguro pag moving on, dili na siya dali nga butang, pero siguro ang the best way, ang advice yun ana is hunaon ni mong first self. Love yourself first, and then if gusto siya ka makamove on, buha hanamdumi to ang mga butang, mga bati ninyo, ayot ang mga nindot nga memories kay magstay man na. Wow. So dapat ang i-chupera katong mga negative. Yeah, para makamove on dayon. So naka-move on na ka. Human na.
O sa kadugayon? Dugay-dugay po, di po dalim, pero okay ra na, makaya na ra gyud na. Karon ka na nag-suffer sa wala pa ka move on. Unsa man imo ang piece of advice? Sa wala ka move on, I mean, ako'y friend nga wapod ka move on, siguro akong advice niya is i-cherish lang siya ang mga kasakit, pero after ana, malipay ra ka, kaming ka, ay, unsa raman day ito, kaya raman day ay. So, push, maka-move on ra ka, girl.